Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala si Ramil Madriaga. Sa iya mga higalang pagbasa sa iyang supplemental affidavit dito mga kaigalaan sa House Committee on Justice. Ugunya sa iyang pagbasa, kung imo mabantayan, dito sa paragraph 46, dito na nagsugod mga higala nga ni Bakho si Ramil Madriaga. Straight to the point. Kanang pagbakho ni Ramil Madriaga, gibutang sa record ayon. Pinagi ni Chairman Jerby Loistro nga put it on record nga nihilak si Madriaga. No? Sumuna nga ang kadtong dumadapig, nakauyon mahigalang Madriaga suko sa mga Duterte, makaingon pakpak yun kay tuah nihilak sa ato pa tinuod yun eh. Kinasingkasing kini, sincero siya kay nihilak god siya. Pero di man kaya ng mga tao sa uban maingon, dili oy di man tanan nga hilak nga sincero, na may hilak mahigala kay nakapaldo. Doon na po'y hilak nga nagdrama, doon na po'y hilak sa bao. Doon na po'y hilak nga kinini ang lain nga mga rason. Nga ni hilak, kinigon tao mahigala, lain man nagod og kanang una-huna gud ba. So atong paminawan mga kagalaan mo na kung ingon, unsa may iyang gihilakan di ay. Kay paragraph 46 man siya ni sugod og hilak. Nakanagod mahigalang witness nga mohilak diha mahigalas korte. Actually dili na bag-o. Inighilak sa usa ka witness niya sa korte, mo manifest gyud ang abogado dayon. Nga ang witness would like to put it on record, Your Honor, nga ang witness ni hilak. Nganuman, nganong importante man nga imong ipabutang sa record tungod kay at least naa sa record na labinag mag-apilar na panalitan, di naman kabasa ang Court of Appeals ana. Ang makahibaw sa mga demeanor sa witnesses dito naman sa Regional Trial Court. Kay ang Supreme Court, abot dili mahigala sa Court of Appeals, padung na Supreme Court, apilar na mga kaigalaan, dili naman sa facts may ilang gitan-aw mahigala nga mauna. Kanang actual gyud nga hearing, dili naman sa may mukandak ana. So nakakita ana ang Regional Trial Court or ang Municipal Trial Court. Sumuna nga common kana sa husgado nga muhilak ang usa ka witness manifest gyud mo dayon isip abogado. Nga nihilak ang usa ka witness. Straight to the point. Unya sagad sa muhilak sa akong experience sa husgado, sagad sa muhilak kana giyong mga kasong rape. Kanang kasong rape. Ang babae samtang mag-narrate manghigala kay pangutan-on ka magibalik dekin. Unsa mang hitabua mo nimo una. Di gyud kalikayan super ha sa mga rape victims nga akong naobserbaran. Diha mahigala sa witness stand, hilak gyud ay. Kay ilang mang marikol. Ilang marikol ang ilang mga higalang traumatic experience. Muna nga sagad gyud sa mga rape victims kung imong ipanarrate, imong ipasaysay bi isulti ang korte unsay nahitabo nimo. Sus iligsulti mahigala sa rape victim hilak. Tuugid ang luha mga sukitig paminaw. Straight to the point. Nga naman, once imong ipanarrate, mubalik niya ang iyang nahiagian. Mainumdum siya, mga higala, giunsa siya. Munang hilak. Pag hilak pa, ang abogado, abtik ka. Ikaw ang abogado, mahigala sa prosecution karon. Imo ng witness. Abtik ka nga. Would like to make a manifestation, Your Honor, nga ang witness ni hilak ka na. So, butang na sa record. Lain pa mahigalang kaso nga muhilak kana na ang kuan. Kanang naay namatay daykin. Kanang naay namatay, labi na ang muhilak gyud na kanang immediate family gyud. Kana bang panalitan ang inahan. Ang anak mahigala gipatay. Yan na. Ang inahan nagtestify ana mahigala muhilak. Ang immediate family ra pod. Ang kana na ang amahan muhilak pod pud usahay ang amahan day gahi pag amahan usahay. Ang kana yung humok ng pahilakon ng inahan. Kanang amahan medyo gahi pag usahay. Pero ang muhilak ana, kana yung membro mga higala sa immediate family. Immediate family, mao kana muhilak. Straight to the point. Onya kadto to ang magbuwag ang magtiayon. Magbuwag ang magtiayon. Onya dayon labi nagbawsi ng kaso. Or mga annulment cases onya ang grounds mahigala appeal na diha hisgutan nga gikulata sa sabana ina day. Hilak gyapon. Hilak gyapon. Base sa ako na obserbaran sa korte, dugay-dugay magita na sa korte mahigala kanang rape cases, hilak. Kanang namatyan
Mga higalag labi nagdisgasta, gipusil, gidunggab anak day, hilak. Ang muhilak po kadto ra pong immediate family. Kadto ba mga witness? Silingan, ana di na to muhilak. Ang muhilak kay number 1 kanang yung mama sa napatay o di ang asawa sa gipatay nga bana. Ina na, mao gyud muhilak. Ang immediate family gyud. Dahil usa may gala tong gipresentar sa korte, ang asawa may gala nga makigbuwag na siyang bana kay kulating ug maayo. Gimartilyo yang ugo day. Gimartilyo yang ugo niya samtang nag-narrate siya no, gato ang luha. So ikaw abtik yung ka nga mo manifest ka nga nihilak. Mao ni ang kasagaran mahigala nga mo hilak. Mao nga si Madriaga unsa may iyang gihilakan. Kay sagad sa muhilak nga nandaling pahilakon babae, kana daling pahilakon. Ikaduha ang muhilak kanang immediate family. Nang ikaw gyud mo inaasa usa ka pamilya ba na duol ka gyud. Ikaw gyud mo amahan, inahan, bana or asawa, anak. Ang hingtungdan mo hilak na, ang immediate family mo hilak na. Pero katong ubang witnesses nga, layo na dahil di na ito mahilak dahil. Di nila mo hilak. Manang tingala ko Madriaga. Nihilak pa si Madriaga? Unsa may iyang gihilakan. Unya karon kay sa ako na yun ka na babae, daling mo hilak. Bukinis Madriaga, lalaki man. Ikaduha, kidnapper man yung mga kaigalaan. Base sa iyang yatubang nga kaso, kidnapping doon iyang kaso. Katong iyang kaso sunab, konbikto ko siya. Katong 1997 case, konbikto siya. Ha? May gani kay nakalusot siya pagabot Supreme Court. Pero kini iyang kaso nga yatubang kidnapping gihapon. May ngani nga mga klase mahigala sa tao. Makayon kag bagtik gyud yung mga klase sa tao lamang kadto ko sa prisuhan ay kapila na ko ni mapriso. Ha? Medyo bagtik ka ba pero ganong nihilak man siya. Unsa may iyang gihilakan? Na-rape ba si Madriaga aron makahilak siya? Ano bang ikaw may natungdan, makahilak kayo, ganun ikaw may natungdan. Ikaduha, imong anak baka mo'y nabiktima, imong asawa mo'y nabiktima sa maining Madriaga panalitan, iyang amahan baka, iyang inahan, anak. Pero kani, di man sa igbaho, kani parinting Sara, Duterte day. Nganong nihilak man? Sinsiro ba ang pagkahilak or drama kining pagkahilaka? Daha ato paminawon kining iyang pagbasa sa paragraph 46. Unsa may naa sa paragraph 46 nga nung diha man siya nisugod og hilak? Ha? Nihilak siya or apil na ni sa package na ni sa buta? Yagi tala ni kato katawa mga sukit tig paminaw. Dia ato paminaw nim, sa paminaw nim. Sige kono. May sige. Reference is here to attach as Annex A. 46. On the same day, I posted the screenshot of our video conference of my Facebook account with the caption, "Just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Neither can go out and vote wisely unless the same Inday Sara Duterte Carpio appears as a candidate in the 2022 presidential race, Easy Pilipinas." A printout of the Facebook post dated September 29, 2021 is here to attach as Annex F. Mr. Madriaga, would you like to drink water first Yes, Your Honor. If to I may. give you some relief? This is quite a lengthy affidavit. Please provide him some water. Tagay tubig. Thank you po, Madam Chair. Sa man na concern sa Madriaga tagay tubig o apil na sa drama. Sige, ato'y padayon ha. Can I proceed, Madam Chair? Okay. Yes, you may. Napita. 46. On the same day, I posted the same screenshot of our video conference on my Facebook account with the caption, "Just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Neither can go out and vote wisely unless the name Inday Sara Duterte Carpio appears as a candidate in the presidential race, Pilipinas." A printout of the Facebook post dated September 29, 2021 is here to attach. May I know what's happening to you, Mr. Madriaga? You seem to be crying. Are you crying? I just remember one moment. Are you crying? I You are nearly crying. I'm May I just
put it on record that while reading these portions of the affidavit, the resource person, Ramil Madriaga, is breaking into tears. Can we go back to where you feel where you felt frustrated and you're nearly crying? Which part of your affidavit is that? Can we go back to that? Number 46 po, Madam Chair. Kanahan Number 46. 46. Sa may gilakan na. Let's go back to number 46. Be. Okay, you may read from 46, Mr. Madriaga. On the same day, I posted the screenshot of our video conference on my Facebook account with the caption just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Neither can go out and vote wisely unless the name Inday Sara Duterte Carpio appears as a candidate in the 2022 presidential race. Would you like 47. to say something No, about why you are crying on this part of the affidavit? hindi naman, malungkot lang po. Malungkot. Okay, please proceed. Madam Chair, can we allow the witness to please? Honorable Dumogan. Thank you, Madam Chair. Can we allow the witness to please get his Yes. composure before he will continue? Yes, we are temporarily suspending to give time to Mr. Madriaga to console himself. Okay. Suspend god. Suspend ha. Ang na-suspend ang trial tungod sa number 46. Ato i-dissect. I-dissect ta ni number 46, paragraph 46 ha. Be sige, ato ang pagtagad mahigala. Ato kunong hearing suspended tungod sa paragraph 46. Sabay nahilakan sa paragraph 46. Bibi i-evaluate ko na to kani Pwede ba na to ni sige. Di na ni masom dong o maora ni siya dong. Maora ni. On the same day, I posted, on the same day, I posted the screenshot of our video conference on my Facebook account with the caption, quote, just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Neither can go out and vote wisely unless the name Inday Sara Duterte Carpio appears as a candidate in the 2022 presidential race. Hashtag Easy Pilipinas, end quote. Habang ka dapat mahilak na day? Asa man ka dapat mahilak na? Balik dong, i-zoom in dong, balik dong, kato dong, kato pagka-zoom in na dong, para ka na. On the same day, sa Binasaya pa, sa samang adlaw, I posted a screenshot of our video conference on my Facebook account. Akong gipost ang katong screenshot sa among video conference sa akong Facebook account. With a caption, nga doon ako na caption, doon na gibutang, just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Nagsulti lang ako kaniya nga dili ako makabuto intelligently kung wala ang iyang pangan diha sa baluta. Ano hilak pwede napitan eh? Asabay, iya ko nung gisultian, no? Yung sunod niya, neither can go out and vote wisely unless the name Inday Sara Duterte Carpio appears as a candidate in the 2022 presidential race. Period. Hashtag Easy Pilipinas, end quote. Haman dapit ako, no? So, itag asa dapit nga mahilak. Asa dapit na diha. Iya ko nung gisultian si Sara nga dili sa makabuto og kana na ang bright nga pagkabuto, inutok nga pagkabuto kung wala ang iyang pangalan sa baluta. O dili kuno siya makagawas sa pagbuto nga kini ang inutok nga pagkabuto gawas kung aanga ni Inday Sara Duterte Carpio diha sa baluta isip kandidato. Nanong muhilak man kanan na lugara? Nasama ka na mga kaigsunan ba sa kanang bitawng rape case day? Kanang narrate anang rape case?
Di na mo hilak pag primero nga mo na. Pag abot dito sa area na nga dito na gyud gilabtan siya mo na ngadto na siya mo hilak. Kining dapita medyo mo na ang mga tao di gimalikayan nga mingon nagdrama kini si Madriaga. O kini nga drama medyo wa pa gyud kayo ambot og si Francis Espares ang atong writer director sa unsa man ang drama ni Francis Espares ron. Ambot pagkapasal ba kayo si Madriaga niya kay wa man ma-timing niya paghilak. Idol ko si tatay mo niya kang Francis Espares karon mahigalang drama. Ikaw pangkoy unsa man dawaton ba nimo ni may mamuhilak pero ang sa script ba butangan man nimo na og asa dapita nga mukatawa asa dapit mo ubos ang tingog mo taas ang tingog asa dapit nga muhilak. Kining dapita day og sa drama pa ni wa may asa man ka dapit muhilak diha. Ha? Ngano muhilak day ka kung dili iya kuno ginamrusag na sakitan nga dili mo dagan sara? Mao ba? Nalang kuno sa na hinumduman, nya nihilak sa ani nga paragraph. Nangita ang taglaing paragraph nga ngadto manaiming. Kana bang kuno ato dito dapita ha kanang matiming nga mohilak. Bisag kinsay pa-evaluate ini mga kailangan mo na mingon, nihilak kay sincero o nihilak kay nakapaldo o nihilak kay dunay appeal sa package o nihilak mahigala para ingnon o nihilak kay wa mga higala nakalimot sa script o nihilak kay dili na mauna nga script nga dili na mao iyang kuan napalabian na. Kaya nga to ba, tinarong ba lang nga pag-evaluate, mabitan ako yung gidisect ng paragraph 46. Ato binisayaon ha, balik-balik ka ko dong, may zoom in ko no dong. Tanaw on the same day, sa samang adlaw, sa binisaya pa, no? I posted the screenshot of our bidding, maong screenshot sa among video conference sa akong Facebook account. With the caption, nga dunay nakasuwat. Quote, just telling her I cannot vote intelligently without her name on the ballot. Nga ako na sa giingnan nga dili ako makabuto sabay intelligently dahil Bisaya. Ato kanang Bisaya gyud ay. Kanang wise no kanang in English magod nga di ko makabuto nga kanang bright nga pagkabuto kanang sakto gyud nga kon ba. Para mga intellectual voters ba. Kanang inantigo no. Dili ako sang gisultian nga dili ko makabuto og inantigo kung wala ang iyangan diya sa baluta. Isi. Gusto gid sa nga naang nga ni Inday Sara sa baluta. Nya hamang kanang mahilak man kada. Ha? Dili siya makapili og sakto nga kinsay butaran kung wala ang nga ni Inday Sara. Mao kini ang buti pasabot din niya mga kagilaan kunuhay, no? No. Kini ni ang medyo kon man tawa balikon ako ha ato binisayon para makasabot ang tanan nga hain man kuno i-dissect kuno ninyo og maayo kana nga paragraph nga nganong ni kahilak man siya ana ha kay og sa kon panigod kana sa oration pa ni sa eskwelahan or declamation imong tudloan ang estudyante nga ay pagpatakag hilak ha pagsugod pa lang adtos tunga-tunga naay mga kon dito adto kadapita mo hilak. Tudloan ni mong bata og declamation sa eskwelahan. Kani mga lalaki kasagaran oration, apil po ni mga babae pero kana mga declamation dahil sagad mga babae may papilon. Kay mura mag-angayan pong babae maghilak-hilak po. No? Ang laki, ikaw kay. Apil ang lalaki, ako kanadto oration nagkukutob. Apil contest. Pero kanang contest declamation di taan na eh. Marag pang babae maguday kay hilak-hilak ba. So kanang oration contest ang manaminaw na to mga teachers karon. Doon na mo yung mga estudyante inyong i-train. Sa oration contest, kanang bata, imong tudloan na, pagsugod pa lang, nag-narrate siya na, dili pa na magsigig-hilak. I-timing kung kanus dito sa script nga kanus siya nga angayan na nga, kini na nga i-deliver, kini nga punto na, mao na ning puntohanahan na ka mo, hilak na kadihan napita.
O kining ka madiyagawa ni mag-timing. Kay kini bitaw mong dramas di wa HP naman na gitugon man na day. Naman na say note gyud. Namay note. Kana tumad na matulgo inig ingon patan manag-uyab nagbuwag. Inig buwag ana inig hisgot na magbuwag na tana. Di pa na mo kuan day. Nya human mo na. Asa dapit sa script pa. Itugon dito sa script nga kana napita mo hilak na ka. Nya abot sa unahan mo minatay na kagilak. Nana diha. Kini nga script. O bisag affidavit, butang talang affidavit ni. O gikan sa imong kasing-kasing number 1, si Madriaga lalaki ni. Di ni babae nga, kanang babae medyo hilakon. Emosyonal mo ni babae. Kini lalaki ni, ikaduha, ang kaso kidnapping ko. Muhila ka ng kidnapper ka man. Konbikto ko sa kidnapping. Ha? Emosyonal kaysa ni hilak. Unsa may gihilakan? Unsa man? Nga aron gyud nga siguro convince ka kagawas gyud kay ni mo gini bugtong hinungdan nga makagawas ka ha. Kay non-billable ba ng kidnapping? Non-billable unsa may sabot sa gobyerno nga ikaw may motistigo aron nga mo gini bugtong paagi makagawas kay ni ron. Kay balik-balik ko na to mga kaigalaan bida atong i-dissect ka ng paragraph 46 nga diha sa nihilak o sa bisan sa declamation ang imong maestra ron nga mo imo-train sa kinini ang estudyante nga declamation dili pa mo hilak o pataka kag hilak tan-aw nimong script na nga adto dapitas tunga-tunga ha adto na ko dito I killed my father adto na kadapit I killed my mother hilak nila. Ay pataka hilak na nga kanang wa pa sa script. Wa mamao ang kanang iyang content ba? Kini si Idol Mikey. May man mo declamation sa Idol Mikey. Ha? Da ikaw Mikey daog magag declamation kanadto. Di ka patakag hilak. Imo tan-aw nimo asa dapit nga kanang angayan ba ang content ba sa imong ang substance ba? Ha? Ikaw kin, di ba apil-apil magag declamation kanadto? No, oration, declamation. I killed. Pinaana-ana ka dayon. Tuluan magkangap ka na ha. Nanapitan na ka ng script. Hilak na ka diha. Para po sa oration, mahigala ba? Tuluan magkano sa ano mo. Ang imong tingog, gano sa mo hinahinay sa kaniya. Pag-abot nila, bumba ha. Kusog kayo niya, haylo. Tuluan ka. Kining iya. I-dissect ninyo may paragraph 46. Tabay ang hilakan. Wa gyud ang hilakan may galas paragraph 46 forbida. May katawa man lang ta mga sukitig paminaw. Muna ang mga tao di mo basol nga nagdrama siya, nagdrama. Ha? Lahi gihilakan dinhi baka hilak man higala kay nalimot sa script. Nihilak ba kay galaan kay nakapaldo na. Di na kaatras kay nakapaldo, nihilak kay nasabot ng daan, mao ra ni bugtong makagawas kani hala hilaki gyud ha.